Straight to the point. So atong balikan mahigala og arita mahigala mo padong sa impeachment mga sukin tigpaminaw ni Sara Duterte. Niingon mahigala si Amy Marcos nga kining pagsibog ngadto na pod sa June 11 wa na gini pasumangin lang nagsibog-sibog pero wa padong na ni mahigalang wa na gi-clarix ni. Ang 19th Congress pinagi sa liderato mahigala ni Chis Escudero ni sibog ngadto sa June 11. So unsa pa may panahon ana sa 19th Congress karon? Unsa pa may time niya nga mo trial? So klaro og tataw nga ang 19th Congress dili na wa nay trial mahitabo sa 19th Congress. Kay ini June 11 ana. Bueno, posible nga maka sulot niya sa iyang gipatahi nga mga kuan, mga tuga. Nga magsulot sila nga mag-judge sila, ha? Mahimo ning masulot nila sumay na lang pod magkasulot si Coco Pimentel. Coco Pimentel may galan ni dagag congressman na pilde. Ni palagmas Coco Pimentel pag ingon ni Amy Marcos wa na ni, kini sibog-sibog wa na ni. Ingos Coco Pimentel nga dapat dalion. Mamatoy gustong Coco Pimentel. Nya unsa man ni ron igo na lang maka ay noon ipasulot na ng uniform ni Coco Pimentel nga judge siya, senator judge siya, pero ang nagi panahon kay ang 19th Congress di naman gyud maka trial ani. Unya bitata tuog di nampod siya makadaog. Dagan sa congressman may ganan pildi pa man gyud noon. Straight to the point. Gamay-gamay unta nga posisyon yang gidaganan so wa na gyud. Kung panalitan, marikina ganit dahin taon ng iya. Gilubong man dahin is Coco Pimentel dahin taon sa score pa man ganit dahin dahin. Isus, ginoo ko. Wala man sa katunga ganit di ay sa iyang kontra. Coco Pimentel ni dagan mahigala pagka congressman, ang score mahigala ang iyang nakuhang boto 23,000 kapin. Ang kontra 60,000 kapin. Straight to the point. Sobra man sa katunga ning pagkalubunga. Mura man sa nigkang trilyanes mga kagalaan. So di na gyud makakuan sa Pimentel. Basi makasalida pa unta ni kung madayon ang impeachment. May natong makawarawara pa ni dito may gala isip impeachment senator judge. Wa man masugde kay Chis Escudero naglangan-langan man sa lingon nga unya na lang. Onya gi adjourn may galang Senator Joel Villanueva nga mabalik na lang ini ka June 2 karon na unta. Nya karon gisibog nang po sa June 11. So, sa 19th Congress, wa na yung mahitabong trial. Nga naman, pag-abot sa June 11, ang mga preliminaries, mo pa may buhaton. Mapupos ang buwan sa Hunyo, why trial nga mahitabo? Straight to the point. Mao na mga higalay ko anjod, kaya ang proseso, ang mga preliminaries pa, di pa magsugod ang trial, papanumpaon pa mahigala ang mga senador. Makasulot tinoon sila og kung laay naman kay day panalitan sa Tolentino. O balik sa Tolentino, sulot-sulot sa tong iyang robe mga higala, sulot siya sa iyang uniform kuno hay senator judge pero wa naman laay naman kayo ng pagkasulota kay napildi man. Ila na tong gipatahi tong ila nagpahimo na sila mga higala sa ilang uniform kay, Ipatahi na nila to. Nya karon ready na ang isulot ni Tolentino unya. Tom Jones naman ang Tolentino. Hasta may galas Bong Revilla, Tom Jones na po. Taman sa John. Si Coco Pimentel, Tom Jones. Daghan man yung mga Tom Jones na. Kinsa pa yung mga Tom Jones ng mga senador. So na. Sa 19th Congress, dili na mahitabo nga dunay trial. Tungod kay balikon ko ang mga preliminaries palangdaan mahurot ng oras. Mohatag karon mahigalag 10 days ang Senate serving as an impeachment court ngadtong Sara Duterte ang mahitabuan ang mahigalag 10 days ihatag pag-answer ni Sara sa mga allegations. Paminaw ko mahigala mga abogado Sara ibutang ta June 11 di man na mo tubag yun anang kay karon email naman ron mas gabi pag yun og inyong tanga registered mail na samot. Pero basihan na to mahigalang bagong rules of court nga email na lang so ikwintada tan June 11 ang 10 days ana ngadto na June 21. Anya after June 21 ug ngadto motubag si Sara sa ika-10th day ug may pagtubag tagaan po ng prosecution panel mahigala og 10 days pag tubag sad mga preliminaries pa na mahurot ang month of June why trial mahitabo mo na prangka-prangkang pag-istorya. Straight to the point.
Why trial? Mapupos ang 19th Congress karong June 30. Mahuman siya. Mubalik sa mga higala, matod pa ni Jesus Cordero, unya na ipadayon sa 28th Congress. Pag-abot sa 28th Congress, dakong question ang mag-atang on jurisdiction mahigala sa 28th Congress. Straight to the point. Ang dakong question din na makagilaan kung ang 28th Congress do na by jurisdiction nga mo hold og impeachment trial considering nga kanang impeachment mahigala dili na ma-file sa 19th Congress. Straight to the point. Ana malangan man gina. Malangan man na. Maghuwat na Supreme Court, maabot Supreme Court ng pangutanaha. Kanus aman pod i-resolve na Supreme Court. Inig ma-resolve na Supreme Court o malangan-langan na mahigalawa na positioning naman sa mga politiko by 2028 mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Si Pimentel kung atong balikan midaga ni sa pagka-kuan congressman sa Marikina 1st District day. No? Ang iyang kontra si Marcelino Teodoro, ang outgoing mayor of Marikina. Sus gikulatas Pimentel oy. Gikulata wa na civilian nas Pimentel. Mobalik sa karong adlaw kay na pa may nahabilin iyang mga adlaw. Puro magsiguin kutob sa June 30. Unya mag-serve sila as senator judge. Kining mga senador mo serve man as senator judges. Pero anay ayaw dai masulsulot kag kanang uniform sa pagka-judge dito. Senator judge kanyo ay trial mahitabo. Ay igo na lang mo picture. Wa naman kay mahurot naman ning month of June. Mahurot ang mga adlaw sa Hunyo wa nagi-trial nga mahitabo. Unya inig-abot sa 20th Congress dunay question of law ana. Nyawa pa man siya mahigala case of first impression ni. Ang arguments adtong mga gusto nga mapadayon ng impeachment, doon na po sa katarungan kay parihagod og muuyon kang na impeachment na mag-law pod ana nga pwede nimo ma-quote. O mingon sa ka nga di ka uyon mag-impeachment, doon na po mahigalay nakasupport ana. Parihagod na mo na magdebate na mga abogado pulos doon na basis. Ang problema ani kay case of first impression man wa pa may president ani. So adto tug pa Supreme Court. Di pa ka makarelay kung asa gyud mo dapig Supreme Court ani analyson pa ning may Supreme Court kay wa pa magoy kaso nag-una ani. Di man nimo mahimong basis, wala kay jurisprudence nga imong i-quote labot ani nga question. Kay sa una mo panahon mahigala wa may uso ning impeachment kanadto. Nasugdan ni mahigala pag-uso ning impeachment panahong irap. Anton sunod-sunod na mahigala. So karon ang pangutana diha kung ang 20th Congress do na by jurisdiction nga mo hold og impeachment trial. Mo na dakong question. Now, kung dapig ka mga higala nga gusto kang do na impeachment, moingon jud ka nga naagyoy jurisdiction ang 20th Congress kay ang Senate magod is a continuing body. Mao ginay argument diha. Ang Senate is a continuing body. Kay kanang 12 ka mga senador, ang House of Representatives maoy nahuman. Pero ang Senado wa man. Kay ang 12 ka mga senador naa man. Ang gipili mahigala sa midterm election 12 raman ka mga senador. So katong 12 mo toy bag-o mga senador, pero ang katong 12 nga daan naglingkod naara diha. So wa maputol ang Senado, continuing body ni. Mo na arguments mahigala adtong gusto nga daw na jurisdiction og ang tubag ana duha man gyud tubag ana. Do na by jurisdiction ang 20th Congress. Kung ganahan kang i-impeach si Sara, may ka na ay jurisdiction. Unsa may support nimo? O sa exam panis bar exam mahigalap, support ka dito nga na ay jurisdiction kay Senate is a continuing body. Naman po kay ka-support. Pero mayon ka nga why jurisdiction ng 20th Congress? Unsa may imong isuporta? Naa sa rules mahigala sa Senado nga mahuman gani ang Kongreso, ini kahuman ana ang tanan nga mga buluhaton mobalik sa pagsugod sa zero. So pareha na ay basis. Nga, og mahuman ang 19th Congress, ang tanang business sa 19th Congress, wala na today. I-file na pagbalik para sa 20th Congress. Bag-o na sad. Muna, kung example ninyo, mahigala nga, gibalik-balik yun ako, kaya nagbantay magunta. Nagbantay magunta yung mga panghitabo, isip, nagtanaw ta sa mga panghitabo sa Senado. Ang akong kanunang example, wa ni ma-quote sa uban. Kitas DYHP mo oy, nag-quote ani ako nagbantay mo ko na dapita mga higalang divorce bill god.
kanang divorce bill approve na na-approve na sa lower house in the 18th Congress. Kinsa man mga higalay Speaker of the House at the time si Pantaleon Alvarez. Approve eh. Ang problema pag adto sa Senate wa matiwas. So naabtan og 19 Congress ingon na ibalik na pod og file. Back to zero. So karon 19 Congress ang Speaker of the House mao na si Martin Romualdez. Gipapasar ang divorce bill, napasar na pagbalik. Gisubmit sa Senate. Nabisi man ang Senate karon kay inay mag-discuss sila anang divorce. Na-discuss man mahigala nabisi man sa impeachment nga mga issues. Unya nabisi kay mag-eleksyon na naabtan og ka-close na sa 19 Congress. So na pod kanang divorce bill mahigala mo balik na pod zero na. By 20th Congress, kung doon na mahigalay gusto mo file anang divorce, ibalik na po nag-file diri sa lower house. I-add to na po na sa Senate. Mao na sa proseso. Na sa rule sa Senate. So, ang impeachment nga na-file sa 19 Congress, putol na, zero na, back to zero. Ang problema, dayog mo, basihan Supreme Court, okay, back to zero. Kisa pa may mamirma ubalik nga mga congressmen nga limdak naman si Marcos. Kung moingon mahigala nga padayon ang impeachment, kana. Ang jurisdiction pala na dako kayong problema ni Ron. Ang jurisdiction pala daan nga question, dako ng hisgutanan. So, kung moingon ang Supreme Court, okay, naay jurisdiction, kumbati padayon sa trial. Adi kumbati, kay moingon mapusara Duterte nga ready siya. Gusto gani ko ng bloodbath? So, padayon. Pero moingon Supreme Court nga dili pwedeng mapadayon, kay naputol siya sama sa naandan o sama sa rules nga naa diha nakapatik sa Senate nga House rules o sa naandan nga kanang tanan nga businesses ana nga Congress mahuman sa back to zero. Sus kung moingon nga back to zero kanos aman i-impeach sara next February pa. Sunod Pebrero kay di man mahitabo nga dunay impeachment nga i-file within 1 year. So ini ka huwaton ang Pebrero. Ang question na kadtong mga congressmen nga ni pirma ni adto mahigalang last February mupirma bagyapon sila sa umaabot nga Pebrero nga padung na pod ang eleksyon nga tan-aw nimo ang 2028 na. Straight to the point. Mo na dahil iron, Mo nang tan-aw ko ini mga kaigalan, sigurado man wa na may trial sa 19 Congress. Questionably pa kung dunay trial sa 28 Congress. Kay dako ng hisgutanan mahigala. Dako ka ng hisgutanan kung moingon bang Supreme Court nga dunay jurisdiction o wa ba? Sus kada kong problema ana mga kaigalaan. Straight to the point. Ate padayon paghisgot kay gusto ba Sara Duterte bloodbath? Ingon ko siya may galag sa may pasabot. Di man na ingon niya kanana ang literal. Pero ang problema basin niya hinuog mga lisbo ang baho di lang kang Sara mga higala mo. Magduda man tayo ni Sara sa day og iyang mga abogado sa ilang preparation. So mahimo nga kung panalitag matrial gyud. Manikamot niya yung mga abogado ang question on jurisdiction. Kay og panalitan ma-trial god, mahimo man nga wa ta kibaw along the way unsay may tabo. In the course of the trial unsay may tabo. Mahimo may galang delikado kang Sara pero mahimo sad niya mahimong malig-on hinuon sa Sara. Labi pag di ma-prove.